good morning sa inyong tanan mga ma'am sir. Happy New Year. Karon kay napamay gamay nga sobra sa birthday sa kong mama mga ma'am sir. Mga ligo sa may dagat mga ma'am sir kay dugay doon na kami dagat re bro. Wala yun ka ligog dagat. Pero sila mga ma'am sir oh. Gauna sila, gauna. Ya, enggak ada yung nga sa kaldero. Ay, sa potong nahinaikan man maglung ay na. Nahinaikan na mag biko. Ya, wagi kay nangaon na sa biko. Tara sila mga mamsero. Okay, di maklaro. Ga sakay na sa payong-payong. Ako naghatod kay di may masulod tanan. Luyo ang katubangan. Ini dari mga mamsero, kapaabot sa motor mga mamsir kay wala pa man tayo motor. Ay kan, kanan. Paabot ang mga person ko. Paabot ang mga person ko. Paabot sa payong-payong. Daghanan ng aligo mga mamsir. Daghanan ng aligo. Daghanan ng aligo mga mamsir. Mama mga Ganun ako kay Juan ko. Yan. balon gamay mga mamsir. Sobra ba? Galing ta mga mamsir kay sobatan nyo.
Sugba, sugba. Ay, pag kani, i-maintain mo. Asa niya, i-maintain na nan. Katiil. Oh. Ayaw. Awa, kaila na na. Discount. Discount. Yehe. Ako dalate? Oh. Dala. Dini mo. Yehe. Sige ma. Pipila na ka buhok. Laptop ito. Kaya ang... Asa ang front ani? Dito ka makay ako dalaman ani. Dra, dili ko. La, tubang man la. Dili man tubang la. Ano yan ba? Uy, lad! Dili. Dili tubang. Bundi dala. Dili tubang nay. Dili tubang. Dahil, pwede naman na mo i-video dahil. Video? Uy, babay mo mo, mama! Nanakay nami. Nindot lagi. Wow. Wajan kami na siya katumating ng hayat dahil. Majas gani. Oy, sige sa Yehe. Yehe. Pwede sad. Tara na. Oh! Happy New Year, boy! Okay na mo? Ano na? Oh my God.